Good day everyone and welcome back to our channel. So kagabi nahalinan mi og manok pero wala na nako na video kay na busy sad mi amo sanggi tabangan silang papag si mama sa pagdako. So karong buntag magpakaon sa mi sa amo ang mga manok na si papa ready na. So magpakaon sa mi para later on i-proceed na po nato dito sa atong mga baboy ug sa atong mga bibi. Magpakaon mi og mga leftovers na mo. So para dili siya masayang, ipakaon na mo siya sa amo ang mga manok. Sila guys. Mo na lang ni sila ang nabilin kay nakuhaan na ni sila og 12 ka buok. 12 ka buok manok gabi. Mo na lang na sila guys. The rest. Pwede ito pa ako karon ni kayo lisod pag. So sa ako ang pag-ihat na ay 28 ka buok nga nadiri karon nagkaon 29 da ato latong gamay dito sila guys na mo ati Verna ate good morning magupang mata. So kagahapon guys or kagabi anhin na daritong katong nag-order sa og 12 ka buok ng mga manok. And sa 12 ka buok manok nga ilang gipalit kay nagpili naman sila og katong mga 1 kilo kapin nga mga manok. Kay lami daw to siya itinibukon. So nakaabot mi og pila ganito pa? 20.85. Okay, nakaabot mi og 20.85 kilos. So 20.85 kilos ang among nabaligya kagabi. Hawa sila guys. Kusog kay sila mukaon. Dayon mahurot gyud na nila ang gisabod sa ilaha. Dayon pakanon pa gyud nato ni sila karon or taod-taod og azola. So sa inyo nakita diri na lang may 1 2 3 4 upat na lang kalaki pang no. So nami upat kalaki nga dagko kana siya 1 then kato na dayon na pa didto apa ato dito mata siya 3 then hato ikaupat dara ana ini kaupat. So upat ka dagko nga mga laki dayon mangita na pud mi anig breed sa mga bayi. So naay mga gagmay nga nasagol karon kani sila mo ni sila bag-ong gipagawas ni papa nga gikan diri gikan dinha. So ang nabili ni na kato na pong mga bag-ong mga katong nanagko na nga mga piso namo. So gibutang na namo diha. So muna ni siya ang mga breed sa basilan. Era ang breed sa basilan. Pilay mo ang gisabod pa? 3/4 na lang. 3/4 sa takos ni papa. So ang isa ka takos na niya is 1 kilo. So 3/4 na lang ang iyahang sabod kay nako naman nahalina naman ni. So magkuha tag azola para ipakaw na to sila ha. Nagkala ko'y asula. So magkuha tag azola para pakaw na to sa tuang mga manok. So okay na ni siya.
So mo ni ang ato ang nakuha nga zola dito, din apay sobra. So kaning sobra, kani siya ipakano to sa manok, kaning sobra atong ibutang diri gawas sa atong fish pan para kaunon sa ato ang mga bibi unya. Okay. So, kauno na nila. Dami kita. Dako kaayo. Busog na sila pero balik-balikan naghihapon na nila lang tayo guys. So maanhi sa ta diri sa pika sa sulod kay pakanon po na to og rizola. Ini azola gibutangan na ni daan. Bali na to uban. Ang uban bali na to diri. Buenas. So nata diri karon sa to ang indigohan, sa mani ang indigo pira. So magkuha ta ni para kaon na to sa to ang mga baboy. So, ara. Mo ni ang indigo pera. So, kani pakaon sa ato ang mga baboy. Atong lang tawon kung mukaon ba jud sila. Kani siya pwede po ni siya ipakaon sa inyong alaga nga kanding or baka. So kani siya diri na ami nga ni karon kay nami ingon ani kay sa una nagbuhi og kanding silang mamang ng papa diri sa liyo. Dayon nagtanom sila ani para kaunon sa mga kanding. So dili na siya. Di na siya kinahanglan nga timanon og ayo kay dali ra kay ni siya matubo. So ilinyera ninyo ni siya pagtanom. So mura ni siya mahimong kahoy or mahimo gid siyang kahoy actually. Pero kung inyo siyang 3 man per May, mura siya mahimong shrub. Ano lang. Pakaon na to sila. Ito guys. Nilang kaon eh. So, aside sa azola, anipod. So, ito ang sulayan dito sa pika. So, dili lang nato pakauno na ato ang anay. Kay, hapit na raman ni mga anak. So, kanilang sa ato ang fattener o katong sa anayuno na to katong ang ato ang para sa fiesta nga baboy.
Okay, so dali na punta sa ato ang para sa fiesta. Kita. Okay, sa lantawan ninyo. Okay, sa lantawan ninyo guys. Pwede niyang kaon o indigo pera. Ayan lang na ito dahil sa tikas. Ito ang banili. Ayan nga pa. Nagpaanga po nila. So that's it guys, ang amuang morning routine sa amuang manukan, and then salamat po kayo sa nagpalit sa among mga manok kagabi kung dusi ka buok. Salamat kayo sa asawa sa ako ang uncle, sa asawa sa uncle na ko nga mayor diri sa Bayog, si Giselle Matias. Salamat kayo Sel sa imuhang pagpalit. And if ever na amoy gusto nga paliton pod or pila ka buok ng paliton diri sa among mga manok, please comment below or message us. Message lang mo sa page namo, na may page nga gibuhat, Archer's Backyard sa Facebook. Search lang ninyo ang Archer's Backyard, and then message lang mo dito kung naamoy gustong paliton nga manok sa amuang farm, and then amo na siyang dakpon pagkahapon para dili maidlas. So salamat kayo guys sa inyong paglantaw. And ate, do you have anything to say? Thank you kayo sa nagpalit sa among manok nga 12 ka buok kay para na po may kapalit og feed sa among mga manok og bibi. Salamat kayo guys, and thank you all for watching. See you on the next vlog. Bye bye.